Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ha? Buhi ko. Magmahay ka kung dili ko nimo buhian. Magbahay? Dili ka ikaw magbahay kung nganong nagduda ka nga ako ang rapist. Oh. Abi ni mo, nakagusto ko ni mo ni kay. O dili unta ko gusto nga mahanaw kay ni kalibutan. Pero, Kanahang patyon gid ko nimo. Mao ba? o ni kay, sorry. Hunting? Oh, sorry ni kay. Sorry. Mamatay ka. Sorry. Dili, ang kahoy! Panaula ko! Ah! Ayoko patiya. Kay mamatay ka. Oh, usa! Buhi ko karon dayon. Usa! Matumbahan ka ng kahoy. Mo nang kamatyan nimo. Oh, dili! Oh, Ah! dagan! Ah! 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 Natagalan ni mo nga ang kahoy nga matumba! Ingon bitaw ko nga matumbahan ka. Maayo gani kay patuo ka nako. Tinuod niya nga doon na kay abay! Mihunong ng linog! Mas maayo pang imo kong buhian almo. Wa kay mahimo kon imo kong pasakitan. Ha? Buhiin na lang ko almo. Og kinahanglang ato bangon nimong imong sa nga pagpanglugos. Dili mahimo nga preso ko! Uy! Diyan na sa... Naana sab, milinog na sab. Buhiin na lagi ko. Nasuko ng kakahuyan si mong gibuhat na ako. Usa! Nabuhaan ka na diha! Di kay... Ikaw ang nabuang kinaglugos ka. Oh. Buhiin ako. Ha? Unsa to akong nabati eh? Ba't yun ako sinikay? Kinsa na kasulti nimo? Oh. Naon sa matas almo? Migagan man siya. Migikadlukan siya. Unsa to akong nabati? Balita siya o patiya. Oh. Kinsa ka nagsigig hungong na ko ha? Pawa sa kuna-una! Pawa! Patiya ang babae. Dili! Pawa sa kuna-una! Ah! Kinala makabuhi ko ni kigapos ni Almona ko. Nana, nakabuhi na ko. Nung sa to sa Almo, ngayon nahadlok man siya. Wala sa ko'y makita sa kong huna-huna. Naun sa magigkato sa Almo, ngayon kalit man siya ni Dagan. Saan magiging to snikay? Toto, kinahanglang makita nato snikay. Maugin na sa kong nauna nang kailan makita ang yun na to snikay. Mamiligro siya kung makit na masugatan gisang ilmo. Saan na to? Dili paghihapon ko makatuo si mong gisulti nga si Elmo ang rapist o killer inig atong dapit. Ako'y sa niya man. Ituon lang. Good lang ito madali. Ang sam ka eh. Oo, Kasi oo. Anong ka? Anong ka nang? Anong miunom ka? Kawaaw na ni dapita na. Nga pagkitas utlanan sa kanlubag o kantigbak. kanang maong kakahuyan. Oh. Mao ka na ang dapit diin ako. Mapuniti sinikay. Unsa? Ano ba nang? Basi na adiha sinikay. Oy, Nang! Nang Lina! Oy, wata ko nang, oy! Panangin sa si plano ni mo, Nang! Ay, paglaos-lahos! Oy, basi nakalimot ka, Nang! Ako'y leading man, ni. Ha? Ako ang tayo mo agdo, Nang, kung asa ka paingon! Nang! Oh, wala. Suod sa stagkas nga, hagunoy ay. Tuwa sa paingon sa nimutang nga sa kahoy lawaan, nga naglingkit.
Nayabag naman ni Belina. Ano, isuot po siya ng nakahuyas ibabaw. Mga yabag man ni mga tawhana. Mag-unsa man na sila diyas kakahuyan. Nakadiyas ni Kay. Narang naglingkit ka kong kahoy. Pero kang dinhiman gid ko makita ni Mama. O sa may naain ng dapita. Nang! Namanina! Sa may plano na nga? Kalit ng gadagan mo. What lagi ko? Nakahinumdum na ko, Toto. Anong Samtang nangahoy ko din galit nga may linog. Unsa? Ano sa mga nanitabo nang? Dugay ng panahon nga nahitabo to. Nangahoy ko din unya may linog. Unya, Nga? may nabati kong buto. Buto? Oo. Buto nang? Murag doon na ikahoy nga nahugno. Dili layo na ko. Unsa? Ditong dapita. Uy, naman di ang dapita ang kahoy na naglingkit nang. Diyan naman misinikay. Dali, ato na to. Uy! Unsa man ron? Mura man og nakaila ko ng tingugan nang. Dali nang. Atong susingon, tuhan ditong dapita ang gikan sang tingog nang. Dali! Oh, hoy! Gukod! Toto! Ayaw mo biyahe! Huwat ako! Bawa sa kula-ula! Bawa! Patiya siya! Patiya ang kaluha! Usa kaluha! Ha? Bawa! Ino! Sakpan na di ka daw! Niara di ka dili manulugusa ka? Ha? Siya? Hay snikay! Ay, agay! Oh, kato! Tigo ka no! Wag ka ko! Hay snikay! Suman! Di ka mo tingo! Sikaran kami! Hainag akong anak! Sige buhat ni mo niya, ha? Anong nahibaw mo nga? Ikaw namang lulugos! Og ikaw may... Ha? Og ikay nawa mas ni kaya? Og niya man kas kakahuyan? Ikaw yung gidanya din ni! Ikaw yun! Wala siya! Tingin mo dyan! Unsa ka? Wala siya! Wala! Unsa ka? Unsa mo ni mo mga mata? Wala siya nga! Muhungong na ko! Ha? Kinsay may hunhong ni mo. Wala siya! Ops! Ay, halanta na diskartiha do. Karaan na. Mingon na sa ka nga, wa ka may baw sa imong gibuhat, ha? Sa imong mga biktima nga, kay dunay miyunghong ni mo, atik. Tinaw na ako gisulti, oy! May mihungong lagi na ako! May mihungong na ako siya! May mihung! Balika siya. Nalasat! Mihungong lasat siya lang ako! Atik. Patiya siya. Samtang dili pa ulahi ang tanan. Patiya ang kaluha. Dili! Bawa sa kuna-una! Bawa! Diskarte na mo do. Diskarte. Ay, sabay na bati ni mo, Elmo. May tiyog lang sige gungong na ako nga Nga unsa. Nausa! nga patyo na ko ang kaluha! Unsa? Buang na ka? Unsay kaluha. Uusa man ang ipanulti ni mo, Elmo. Kung dili ni mo siya patiyoy, ikaw ang mamatay. Dili! Saan mo yung mamatayin mo, ha? Anong sigam mo ngayon? Nasuglan kag daw tang espiritu, no? Aw, unsa man? Laing diskarte mo! Nasunosan ka! Nakarib ka! Kay dunay daw tang espiritu nga misod mo! Ug mao na Dili! mihunghong ni mo nga manlugos ug mapatay ka! Atik! Silikay! Sinikay! Hain sinikay, Elmo! Tuwa siya nang misusa pa ingon sa tunga-tunga sa kahoyan! Ali! Sa magit kay sekreto ining dapita. Nganong dinhimot ko ibilin sa kong mga ginikanan. O gihanigan lang kong dahon sa saking. Ginukod ka sa balaod ang kong mga ginikanan. Mawawagit sila mapakita na ako. Oh, nani sa maglinog. Sa magibuti pasabot sa linog. Sama na. Ang duha ka dagkong kahoy nga naglingkit. Murag, milihok. Inanay nga nabuwag ang duha ka kahoy nga naglingkit. Tinuod ka ning ako nakita. Milihok yun ang kahoy. Nabuwag sila. Nabuwag ang duha ka dagkong kahoy. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!